Ang ubang grupo moingon, si Kiko gyud may nakadaot ani. Kay kinini ang balaura, mao man kang Kiko pangilinan man ang gisponsoran nga balaod. Ya kining mga batan-on may gala minor de edad aware man ining hitabo aron. Niining maong balaod. Ang uban sa ningon si Duterte angay mabasol, tuwa na ba sa dahig mga higala? Tuwa na sa dahig si Duterte pero may gibasol mga sukitig paminaw kay kuno lagi, sige kuno tog advocate kill. Mo na ko mga batan-on kuno natakda na hinuon. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Nagunas to may iskutaran karon nga buntaga mahigala. Kadtong 15 anyos nga apil sa Namusil. Sod sa San Jose National High School sa Tacloban City. Gipasakaan na og ubay-ubay nga mga kaso. Straight to the point. Nagatubang kini og mga kasong murder, frustrated murder og physical injuries. Straight to the point. Nagatanig pagdagad ng mga higala sa tumaman-uban nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang padayon pang gireterminar ang liability sa 14 anyos nga gunman nga nakapabuto og kapin sa 30 ka rounds gikan sa Glock 99 Glock 9mm pistol nga gigamit nini atol sa maong krimen. Straight to the point. Tungod kay wa pa siya maabot og 15 anyos, ipaubos kini og intervention samtang ibutang sa usa ka pasilidad. Straight to the point. Nakatanig pagtagad no butaga mahigala mo na nga nakasabuta mahigala ngano nga ang mga tao, mga sukit di paminaw medyo nag-alburuto gyud no niini mga higala mga panghitabo karon og nag-alburuto mahigala ining balaod mga kagalan nga nagpaubos sa criminal liability sa usa ka bata. Nang ato ring isgutan mahigala unsa may katuyuan? Do na bay maayo sad nga katuyuan unta kini mong balaod? Anya ngano man nga do na may mga pros and cons nining hitabua karon. Tagantanig pagtagad do butaga mga higala kay kining 15 anyos sa mga naminaw na to mga bata mga higala kinahanglan gyud nga dili mo maghimo og mga krimen unya dili mo sunod-sunod anang ubang mga bata kay nakaparat ini kung tan-aw na to ang ilang chat mga higala ang ilang matawag na to ga private message sa duha mga sukid dig paminaw nagchat-chat silang duha ang 14 anyos mao pa mga higala mo inisugo sa 15 anyos idekin. Straight to the point. Mao pa'y medyo mura og matawag na to mahigalag mo pa'y leader nila nilang duha. Ang resulta karon ang 14 anyos maoy way criminal liability gumikan mahigala sa bagong balaod sa juvenile justice law apan ang 15 anyos maoy nagbaga-ba karon og kaso. Straight to the point. Diha nang problema ron tagantanig pagtagad mga kagalaan. Kining maong 14 anyos wa pa mga higalay liability kay exempted ni sa liability under sa juvenile justice law although dunay mga intervention nga ihatag mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Tagantanig pagtagad do butaga kining pagban-uban nato nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang duha sa mga naapas tambalanan human sa pagpamusil ang naapas sa critical nga kondisyon. Ang usa na igo sa ulo samtang ang ikaduha na igo sa iyang tinai. Straight to the point. Di amo na kadakog damage mahigala sa nahimo nining duha ka mga minor de edad. Straight to the point. Katanig pagtagad buntaga mga kaigsunan no sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang revolver nga gigamit sa pagpamusil sa Tacloban City dunay susama og serial number sa laing armas nga rehistrado sa usa ka security agency nga Cebu-based. Straight to the point. Nga ang ilang security guard na destino dito sa Bohol. Straight to the point. Ato ning klarohon may gala kay i-trace ang serial number sa mao nga pusil matud pa nakarehistro sa usa ka security agency sa Cebu. Pero ang nagdain ni mong pusil matrace nga tuas Bohol. Straight to the point. Kakuyaw ba ning armasa mga sukid tig paminag maohon? Ang tag-iya mahigala security agency sa Cebu ang nagda mahigala imong i-trace to ang arma sa Bohol unya ngano man ning mao serial number ni abot mas late. Doon nagi mga minaldito nga gihimo ani. Mo ni ang pagtagad mga sukid tig paminaw. Doon mga minaldito nga gihimo nini mga sukid tig paminaw.
Doon na ba day kaluhan ng maong armas? Yagi tanan ni katawa mga higala ha. May kaluha day ning maong armas, ang usa to as buhol, ang usa to as liti. Ang inahan may higala diya sa Cebu. O kini may higalang Glock 9mm nga gigamit pagpusil patay, ha? Niining panghitabo sa Tacloban City nga gipanag-iya sa pulis. Ato sining hatagag pagtagad mga sukid tig paminaw kay kining iyang auntie, kining iyang tita, usa ka police woman mga sukid tig paminaw. Straight to the Nga point. gibilin lang sad ang iyang government issued firearm diha silang panimay. Hinungdan nga gikuha kini sa iyang pag-umangkon. Straight to the point. Katalig pagtagad butagas tuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mahigala balor sa 2.2 bilyones pesos nga pinayuhot nga sigarilyo sod sa 11 ka container vans na sakmit sa joint operation sa National Bureau of Investigation o giguman ang Bureau of Customs sa may Barangay Bakayan, Pier 4 ning Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Samtang dugang mga balita sa kauluhan, impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte makasugod na sa Hulyo 6 bisan og nalangan ang paghuman sa pre-trial conference sa pagmarka sa mga ebidensya sa maong kaso. Straight to the Kini point. guban pang mga eskwelahan niyo mabate exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number one. Number one. Straight to the point. Arita mahigala sa ato mga isgutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Ang atong dugang report mga higala maong ipasakaan na gyud og kasong murder ang 15 anyos nga bata mahigala nga responsable sa pusil nga nahitabo dito sa San Jose National High School sa Tacloban City niadtong milabay mahigala nga Lunes Pitsa 22 dining buwan sa Hunyo. Grabihan ni mga Lunes mga kagalaan sa Hunyo day. Katong Lunes nga June 8 openings klase maoy paglinog dito mahigala sa Mindanao. Unya maoy pagkamatay adto mahigalang duha ka basketball players mahigala sa Ateneo. Unya karon mahigala Pitsa 22 kini karon nga Lunes Pitsa 22 sus dunay pagpamusil dito sa eskwelahan mahigala sa Tacloban City. Hinaot nga kutubla diha, no? Dili na ni mahitabo sa sunod pa mga sukid di paminaw o doon na mga measures nga gihimo ang atong mga otoridad ingon ma ato mga eskwelahan unsay mga pamaagi aron nga di na mausab taon kini inani nga matang sa krimen. Straight to the point. So ang katutuang 15 anyos maunay gipasakaan og kaso kay under mahigala sa balaod liable man siya sa bag-ong balaod mga kagalaan niining Juvenile Justice and Welfare Act mga sukid tig paminaw. Kaya kining balaura worth discussing sad ni kay nabahin ang mga tao sa bani, no? Doon naman ko'y dakong kalainan ni sa Revised Penal Code kaniadto under Article 12 da sa Revised Penal Code og kining kalainan sa pagkamugna na nining Republic Act 9344 nga giisponsoran mahigala ni Senator Kiko Pangilinan. Straight to the point. Muna nga medyo dunay dako mahigalang kalahian, no? So karon nahitabo ning diri sa may Tacloban ug unya paghitabo mga higala na apil gihapon mga kagalaan ang politika ini gihapon. Kay duna mahigalay moingon nga basulon si Kiko Pangilinan gumikan ini iyang balaod. Doon na po'y maingon, dili angay basulon, kay okay maning maong balaod. Unya doon na po'y nipagawas og narrative nga ang angay basulon mao kuno si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kana unsa man ang hitabua di ay? So lain mahigala og mga narratives. Matud pa mga higala nga ang ubang grupo maingon si Kiko gyud may nakadaot ani. Kay kini ni ang balaura mao man ni kang Kiko Pangilinan man ang gisponsoran nga balaod. Ya kining mga batan-on may gala minor de edad aware man ining hitabo aron. Niining maong balaod. Ang uban sa ningon si Duterte angay mabasol, tuwa na ba sa dahig mga higala? Tuwa na sa dahig si Duterte pero may gibasol mga sukit paminaw kay
kuno lagi, sige kuno tog advocate tong kill. Mo na ko mga batan-on kuno natakda na hinuon. Kaya kita na katawa-katawa mga higala kay ang ubang grupo minas kiko ginakadaot. Pero atong klarohon tanay mga sukit paminaw kanabang dool-dool tinuod ba mga higala nga pag-analisa ini mga isyu. Klarohon na to nga kining mga bataa doon na ni mahigalay chat nilang duha. Na atong subayon kining chat unsa may ilang gisulti. Kining mga bataan na mga kagalaan. Ha? No, mas dako pag liability ang 15 anyos ron kay siya may napasakag kaso. Pero kung imo naman tan-awon sa ilang chat, ang agresibo, ang 14 anyos, mas agresibo sa 15 anyos. Straight to the E point. kining 14 anyos, mo man ni mahigalay umangkons pulis. Mo ni nagdaad tong 9mm. Nga Glock pistol in kin. Ang kaning 15 anyos nagdaa sa revolver. Og imong subayon ang ila mahigalang chat. Subayon to chat mahigala kinsay mas agresibo ang 14 anyos. Naminaw ang maguwang nga 15 anyos, adi siya hinuoy may dakog liability. Straight to the point. So atong subayon una. Kining mao nga panghitabo. Unya ang mga pagbinasulay mahigala karon taon to isgutan. Tiya mo na og atong subayon ang iyang chat hagisgutan naman ni mahigalag. Inisyala naman igisgot kagahapon pero ato lang balikan mga sukit di paminaw gamay mo ni ang ilang screenshot sa ilang messages sa kasamang names. Atong balikan kasamang names. Kining duha ka bata asay pakita talasan ni mga naong aning labi, di blur lang gamay. Kay matingalang uban nga ngano mang i-blur man nato tungod kay kitas DYHP RMN Cebu og IFM do na tay gi-follow nga KBP code manggod. So mo na nga ang uban sa social media lain mahigala napakita nila kami kakita sa mes actual but sa on air na nato nga ato ipakita lahi na mga kagalaan kay do na tay mga gi-follow mga lagda mahigala sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hasta ganina mga patay mga sugitig paminaw do na mga dugo ng naa na ay mga pinusilay ana makita mi naman ta ana pero dili lang ta mga higala nga atong butyag tanan mo na butangan nato may gilang i-blur na to kay gurim ko kaayo mga higala na mga krimen nga brutal kaayo unya kita media institution man ta no dali kay ming badlungon ni Mita mahigala lahi may noon katong uban labi na kining ato daghan ta mga followers kasamang kay mo na ang dali tayo mabantayan so manang careful sa tagawas KBP code careful tas community standards okay so mo na yung mga batao dunay nagda mahigalag pusil nagpicture pa din niday before sa mga pahitabo mga garaon kini mga bataa mo bitan akong pangutana nagpost bitaw ko sa atong FB page mutuo ba mo nga nabuli ni mga bataa Straight to the point. ikaw kay tuo ka ako na yung gikuan pila na ba akong mga reactions na murag doon nato yung mga comments gani nga may abot nag 1,000 nito names kapin ang mga comments mga sukit tig paminaw nining akong gipost may galag hapon nga medyo pulso balang sa katilingban mato akong gipost be di anay sa atong FB page mga kagalaan unsay paminaw sa mga tao lawan kayo mutuo ka ba nga biktima sa bullying ang duha ka mga minor de edad nga namusil patay sa tulo ka isig ka estudyante sa San Jose National High School sa Tacloban City mo na akong pangutana nanatay mga 1.2 thousand nga ni kuanday 1,200 ka mga may comments mga sukit tig paminaw lain-laing comments so nagpicture ba ni unya kung tan-aw nimo nag-chat ni silang duha subayon na guna ton chat una ta mo adto kwan subayon ton chat matod pa din asa man ton chat dong beatong subayog balik okay ni pwede na to padakan ang chat kana lang kana so ingon ning usa may gala bro intubag po ning usa bro labay tawag nila usa man ni unsa may grupo nila sila lang duha no so suod ni sila kayo tan-aw apilo ni sa investigation sa pulis unsay nakapahinungdan nganong suod ni kayo sa duha kay siyempre kita mahigala sa una estudyante ta elementary high school doon naman tayo mga amigo yun kanang sa usa ka klasihan mahimo mang imo mga classmates na sila mga amigo na nimo sa tanan pero ang level sa amigohay kay lahi doon na may imong amigo gyud nga perting amiguha gyud nimo kamo gyud duha may magkuyog or tulo ba ka mong barkada naaman di man tibuok classroom barkada nimo so kining duha ngano man ni nagkabarkadahay man ni ang usa 14 anyos ang usa 15 unsa man ni silingan ni silang duha unsa man ni parinti ni silang duha unsa man ni sila tan-awon ang connection kay aron nga tan-aw na to ang tanan angle nga malikayan ba sa sunod na ni mahitabo na ni day mura man ni sag
Ha? Unsa man ni mura bag dunay fraternity ning duha? Dunay gang ba ni sila? Kisabay ilang leader ba ni sa gang? Doon na ba ni mga membro? Bro pa ang tawag, no? Or mao ba ni uso tawag karon sa mga batanon? Inana. Kay pwede man bay. Ha? Brad. Bro ning ilaw, bro. Tubag po sa bro. Gun is here. Ang pusil ni ana, di ana ko, di ah. Ang usa may gala mingon, madayon kita. Ha ha ha. Nauta na madayon kita, madayon ba kuno ta? Sige plano ni nila. Ang usa sa agad ikaw. Ang pusil ko bro, ginbawi na kagabi pa. Ha ha ha. So, kining istorya ha, ang pusil ko bro, ang akong pusil bro, gibawi na kagabi pa. Ang kung pangutana day, sa to pa gibawi, ang ginikanan ni iyang gitugutan ang madalas pusil ni batanon. Nya gibawi lang. Ha? So tanaw ni ha, mga ginikanan karon nga naminaw sa tong broadcast mga kagalaan. Nga makapalisensya ka sa mong pusil, kanang makakuha kag iltap sa mong pusil. Dunay daghang questions ana. Mutik pa ka og psychological examination. Aron ka nga pasar ba ka anang iltap udi? O ikaw nga gun owner pasar ka. Ang problema ka ng uban nga membro sa panimalay ugwa. Kinahanglan man mahigala nga ang neuro examination kung ikaw responsible gun owner, di man ka basta-basta isyuhan privilege man na nag-i-issue sa government nimo nga pwede ka makadag pusil. That means naagi ka sa tanan proseso ni agi kag examination, neuro examination. Naman kung mag-take kag neuro examination, gi-confront ka, gi-question ka diha, daghan ang mga imong tikan na o magkapasal ba kag di ba? Og init kag ulo, nga sa imong kainit og ulo, mugamit kag pusil, delikado kayo ka, may bawaan man na sa neuro exam. Di ka tagaan o privilege nga maka da kag pusil dili. Straight to the point. So muna nga kung mupasar ka sa neuro examination, meaning na di man kalikan tao may gala mainit man imong ulo, naiaway na ba't dili ka mo gamit og pusil. May bawaan man na sa imong daway mo tubag ka sa mga questions, daway nga gikuan ka ng sa neuro exam. Di ba na pwede nimo nga imulan ng atik-atikon kay booking man ka sa sunod nga mga sunod nga mga items day. Muna nga importante neuro. Now karon, ikaw karon nga license sa pusil, ni pasar ka og neuro examination. Sa to pa psychologically stable ka, pwede kang isog pusil. Ang pangutana ron kanang mga sakop sa panimalay, do na kay igsuon diha, do na kay anak diha, do na kay asawa diha. Ang question ana ron, sila ba stable ba ang ilang psychological state of mind? Muna question. Muna nga inig issue sa pusil og tagaan ka og license to own and possess mahigala kanang iltap. Apils pangutana, na ba kay kabutangan sa balay? Na ba mga bata sa balay? Na ba kay armory diha? Na ba kay kanin lugar nga safety ang kabutangan? Kay basig kuha una ng mga bata, ipusil-pusil lang nagkuban. Nahitabo man na kanito. So kini, ngano man ni, ang pusil ko bro, ginbawi kagabi. Sa to pa, gikuha din ni sa bata, niya gibawi lang. Ato ning klaroho na, tiwason ta ni paghisko, tuman lamang sa pipila ka mga mahinundanong pahinumdong. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now atong balikan mga sukit tigpaminaw, kining ilang messages ha. Kining tubag, kining nakablo nga ang pusil ginbawi kagabi ha. Mo ni ang 15 anyos. Ang kining usa, mo ni ang 14 anyos. Kini nangutana revolver, mo ni ang 14 anyos, mo ni umangkon sa pulis. Tanawon na gunatong ilang conversation, mas agresibo kining 14 anyos, ang manghod mas agresibo kaysa maguwang. Pero pag human sa krimen, ang maguwang mo ay nagbaga ba og kaso. Kaya naminaw man sa may garas ka-agresibo sa manghod. So atong balikan ha, kining naka 14 anyos, ang iyang pusil, gikan ni sa iyang ante nga puliswoman. So klaro na, nga kanang maong pusil, government issued firearm na. Kining usa questionable ni, ha? Questionable ni mga higala, I hope, klaruho ni pag-imbestigar sa atong kapulisan. Ngano man, kay nasuta nga ang tag-iya ini, usa ka security agency nga base sa Cebu. Pero na-trace nila mga higala nga gidani on duty ang gwardiya matod pa, nga nagda ining maupusil tuas buhol. Og naon sang hitabo ang ano naaman sa liti ni. Kining maong pusil. Ha?
Kini mga tinunto ni mahigalang kalaki ha. I hope klarohon ni pag-imbisigar mga sukid tigpamina na unsang itabuan eh. Madaot ang lisensya ining maong pusil day. Straight to the point. Adto pa nitug pa mahigala sa security agency mga sukid tigpaminaw og ayuhon yun ni pag-imbestigar mga kahigalaan. Tanaw na to kung ayuhon bas mga kapulisan pod pag-imbestigar, labi na kini mga security agencies sa uban, mga dagkong tao sa tag-iya ini. Ang uban mga retired general sa tag-iya ani. Basin og puyok-puyokon lang ni pag-imbestigar day. Ang ato ba klarohon pag-imbestigar para nga di na mahitabo pa sunod. Straight to the point. Kinsa may ginikanan ining bataa? Kay kini establishment nato ang 14 years old sa iyang anti nga pusil. So government owned, in fact dunay tatak PNP property. Kining usa, kining revolver. Unsa man ni ang amahan ani maoy nagdaan ning pusila, unsa man ni gwardiya ning amahan? Ha? So ang 15-year-old nga suspects ang iyang lolo usa ka former security guard sa usa ka agency. Matod pa mahigala ni Police Brigadier General Jason Capoy. Good morning, General Capoy. Si IDG man ni kanadto diri sa Cebu. Karon mo oy Regional Director ron sa Region 8. Sikyo day ang lolo ani. So malagmit day, kung retired niya ang lolo day, sa to pa pag retire niya gidaan niya ang pusil. Ngano man nga gidaan niya pag iyang pusil pag retire niya or tanawon gyud imbestigaron gyud ha. Kining maong agency usa ra ka pusil ang gipalit. Usa lagi palisensyahan pero giduha mahigala gi tampered ni. Dako ning imbestigaron or kini iyang lolo pag retire niya mahigala iyang gidaan ning maong pusil. Gidaan niya ni. Naman po iban kon maldito kayo. Da ganito ni tabo da yung pusil gi prinda gani sa kuan. Doon ay pusil gi prinda spon siya. So either iyang lolo gigamit niya ni gidaan niya ni iyang pusil pero di man gud kay dayon retire ni mo sa agency di magkakadawat sa mga benefits di mo na iuli na. Or malagmit pod gidaan niya ni ang agency nag pila ka kabuok ni usara kabuok ang serial number daghang pusilan ni. Or base ng iyang lolo baka dugay nang daan ni mo pusil kay ba man gyud siya sa serial number nagpahimo ining maong pusil nagpalit og iyang pusil kaugalingon nagpabutang ang serial number sa iyang gigamit pa ka security guard niya. Pero basabot na illegal na kung maohon. May mong illegal. So dako kay nang krisonon i-trace ni. Unya unsa man nahitabo gibawi kuno ang pusil. Ang ginikanan ni kuno gyud ang ginikanan ani. Apilon mahigala pag imbestigar gyud ni. Kay do na may liability ang ginikanan ang civil liability na mas ginikanan. Straight to the point. Unya ang pusil ko bro ginbawi na kagabi pa. Ha. Ano nakuha magbalik ni? Sa atin padayon ka no, Nems. Ang pusil ko bro, ginbawi na kagabi pa. Ha. Nangutanay sa revolver. So revolver gani, ilahin mo itong pistol. Ang pistol na ay magasina. O niya, ipabuto mahigala ang basiyo mo. Mugawas ang empty shell. Kining revolver, di ni mugawas. Ang basiyo ini, unless mag-change, yung mag-change kuan ka, butangan ni muglain pang mga bala. So, sunod, niingon mahigala. Pero kung madayon ka, sa manin ko na. So, sige, pero kung madayon ka, sige, we use one gun. Ha. Nitubag po ning 14 anyos. Ayaw bro, dapat duha. So, nagplano ni sila daan. Pero kung madayon ka, sige, we use one gun. Kung madayon ka mo, gamit ako sa kapusilang. Ha. Nga tao katawa pa day. Katawa pa. Sa ilang kon ba? Aligri sila nga nagsabot nga mamuna ilang buhaton. Nung nayawaan ng mga bata agyod. Unya ni ingon ning 14 anyos, ayaw bro, dapat duha. Di ato tiwason pag, ato tiwason dong names. So, unahan pa dong. Gini nga messages. Okay, nana. Okay. Sige, chat mga 7. Kung madara mo. Unsa may sunod to dong? Mo na ba to dong? Adi ang revolver, kana. Adi ang revolver, bro. Pero adi himama. Di ana ang revolver, bro. Pero ni amans mama. I-keep safe, bro. Dadadon ko.
dadadon mo ang pusil bro. Ang utana sa dadon ni mo pusil bro. Oo, dada it revolver. Dada it revolver. Anay bro, namalikas pa. Bibiling ak paagi ha. Ha? Basta bro. Muni kanang ilang conversation nga sige katawa dili gyud na aksyon sa gibuling mga bata. Ha? Kanang mga kuana ang mga naong sakto ka iliboy ilibulunos, mga gangster kay mga dagway. Ha? Katawa sila. Nya moingon ta nga nabuli ni mga bata. Ha? Kanang ilang conversation Clarex kayo katawa pa. Anay bro. Sige bro, mga 7 kon madara mo. Nya bro. Oh, namalikas sa pagdugan oh. Ha? Madara ko ha. Madana ko namalikas niya. Madala na ni bro. Madala na ko bro. Sunod. Miingon mahigala. Sunod niya kwandong. Tong screenshot dong. Sunod niya screenshot. Sige. Kana. Mao na ba na sunod dong? Yo bro, pag-andam la. Pag-andam lang. Adi ako papakatulog kanda ante. Kwarto bangin la niya bayaan itgan. Sa Binisaya pa ni Megala, di ako matulog sa balay nilang ante. Sa kwarto. Kay bangin bayaan itgan. Basin o biyaan niya ang pusil. Mo ni giingon mahigala. Kini ato may galang waray-waray ato maganing gihubad mga sukitig paminaw kama umantag gamay ani. Pero dami technician na mo chief technician si Robel Boysel. Chief technician taga Tacloban gini. May buntag ni boy, Mao gini pagkahubara boy, Nangatawa sa ha. Sige bro, ha. Ana. Giplanuhan nila niya nangatawa sila, aligre sila sa plano. Pagka yabag ni mga tawhana. Straight to the Mga point. bata. Nya pinakon pa holy shit, bro. Ana oh. Unya bro, dayon. Sunod niya kana. I just realized if we get caught, at tanawa kining porsyon na. Aware sila sa balaod mahigala sa juvenile justice law. Aware sila mo nang di na mo mabasol ang mga tao ron, ang mga ang katawhan mahigala masayod niining hitabo asuko gusla ining kalakiharon. Kay kining mga bata sa ako na lang giingon dunay mga hitaboan ay kaniadto, mga dakpan mahigala nga magdag mga drugs dagko na mo kuning mga 17 years old 16 years old 15 years old dagko na mga kuana ni. Unya inig madakpan sa pulis mo pay mo ingon sa pulis sir. Kalon taon-taon sir babuhian mo minsan no kay minor good mi sir. Aware sila sa ilang katungod under sa balaod. Naingon no, I just realized if we get caught and placed in juvenile trawa matod pa we could participate. Unsa ni? Aware sila. Ako lang na-realize nga kung madakpan ta, ibutang ta sa juvenile, ibutang ta sa balaod kini juvenile law mga higala, nga makaparticipate ta og kana na ang change. So kining 14 anyos, nagtuon sa balaod ni bata. Lagi ko lang katawa, lupig niyang 15 anyos god. Iya lang mahigalang gi ko na. Naame balaod bro. Naminaw po ning 15 anyos. So, ang 14 anyos may nag-lecture sa 15 anyos. Iyang pasabot mahigala nga kung makahimo sila sa laod, maoki man tanaman tayo Juvenile Justice Act. Atong tiwason dong, asa man tong dungan dong. Sunod ano nga kwan? Page. Kana. Mo ba ni? Sige ko no. They could release us at 18 to 21. O tawa. Ato lang ay katawa nga kini ni ang aware sila. Muna ang mga tao ron dili malikayan nga mahisgutan ganing balaod nga gisponsoran ni Kiko Pangilinan. Although dunay pros and cons. Nini mahigalang pagkakuana kay ngano man ang revised penal code manggod. Kung wala pa ning balaod ni Kiko Pangilinan nga iyang gisponsoran under the revised penal code kining duha liable gini. Di pa us-us man ning edad. Nini mahigalang balaod no ni Kiko Pangilinan.
imagine ka, ang sa una gud sa revised penal code, under Article 12 sa revised penal code, exempting circumstance na. Book 1 na sa revised penal code. Kanya ito mga 9 years old below mo na way liability. Bata pa kayo. Usab man na. Ang karon 15 years old below man, mo iwa. Kay kung na revised penal code pa, hindi pa ng balaod ni Kiko Pangilinan mo ina kuan ron. Akin ning duha, squat ning duha. Kay kini klaro man sa ilang messages, they were acting with discernment sa ilang messages. Manang kasabot tas mga tao, pero kasabot sa tamay galon po'y mga rason nga ano gipasal gyud imong balaod, do na po'y mga rason ana. Pero kasabot sa tas mga tao nga suko sila mahigala nga bida ning balaura mo nagkaamong ni. Straight to the point. Kaya akong balikon, ang revised penal code under Article 12, book 1 na sa revised penal code, duha man na kalibro ang revised penal code, book 1 o book 2. Banana sa book 1. Ang kana magong 9 years old below, maura na say na exempting circumstance ba? Karon ang exempting circumstance of 15 years old man below. Di ugwa pa ning balaura ang Kiko, o kadto pang revised penal code kining duha si kwate ni. Karon na squatte kay 15 anyos na. Ang 14 anyos medyo okay siya da. Pero doon ay mga intervention gyapon sa balaod nga ibutang. Although doon na sa pros and cons, i-discuss na nagdugang, pero nahon ko na sa ning iyang mga messages. Unsa sinya sa kanak, okay? Sige, okay. Mag-Manila sa dita. Sige, standby lang sa mga kagilaan. Taas-taas mo ninyang ilang mga conversation. Giuna ta sa nilang conversation, pero hibaw ano to ba? Unsa may mga utok ni mga bata? Nagkato-katawa para ba? No, they could release us at 18 to 21. Pagka, na. Mo lagi ni katong mga bata, idakpan bitaw ka ng drugs bitaw. Ingon niya, sir, ang pulis pa ingon, sir. Kanong taon-taon, sir, buhian mi sa no kay minor. Good mi, sir. Aware sila na hanggaw mga bata. Kanong taon na to, sentiwason, may standby lang ko na RMN 558 Manila. Mosunod na kalon dayon. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.